Nagpabiling bastante ang supply sa karning baboy ug manok dinhi sa Bangkiruan Public Market, Davao City. Sumala sa mga negosyante, menos ang mga namalit. Muna-muna ang ilang pagpaningkamot nga madispose sa ilang mga suki ug ubang customer ang ilang mga inangkat nga mga paninda aron dili lugi sa kumprada. Sama na lang dinhi sa meat section sa Bangkiruhan. Matod ni Grace, ana sa siyam ka mga baboy kada adlaw ang ilang maihaw. Dili magkaparehas ang panahon sa negosyo. Usahay hinay ug duna sa mga adlaw nga medyo kusog ang palit sa ilang mga karning baboy. Nagpabilin sa kapin 300 pesos ang presyo matag kilo sa karning baboy. Ang supply sa among karne karon sir sa among baboy is okay man. Di man pud siya nihit, tama lang. So ang among presyo sa among karne ug among palit, dili pud kayo siya ingon nga di po ka mo ingon nga palit pud siya kay naman po'y adlaw nga hinay. So kaning presyo sa among perna kasi perna 310. So unay mo hangyo 300. Among belly 350. Kani amo ag manggod sir suki-suki na manggod ni para na nami Koreana tag 100 kilos every day. Sama sa karning baboy, bastante sab ang supply sa karning manok dinhi sa Bangkiruhan. Sumala sa negosyanteng si Juliet Marabilia, tungod sa kadaghag supply sa mga karning manok, miubos sab ang presyo sa matag kilo niini. Napulo ka mga bag sa karning manok ang iyang mabaligya kada adlaw dinhi sa iyang pwesto. Nandang daghan supply ang manok karon. Ang problema lang ang customer hinay nagpalit. Sungod sa kadaghan niya nagbaba na pud sila. Sa una ang baligya namo 250. Karon naabot na 200, 190 na nagababa ng price karon. Mas maayo gyud ta mahurot permente para dili lugi. Para ug mabag-o na sad. Tama lang gud pod. Nagakuha naman mi kaya lang namo ma-dispose. Ang kuan man gud manok ro nagahinay-hinay nagbaba ba. Nya mo kuha pa mahal karon nya ug mababa sayang pud kaayo. Kung bastante ang supply sa karning baboy ug manok, nagpabiling nihit ang supply sa patatas dinhi sa syudad, hinungdan nga misaka na ang presyo niini matag kilo nga naa karon sa 110 hangtod 120 pesos per kilo. Nga sa milabayng mga semana, anaa lang sa 70 hangtod 80 pesos ang matag kilo. Misaka sab ang presyo sa produktong asukal kung itandi sa milabayng mga adlaw. Sa karon ang brown sugar, ana sa 68 pesos ang kilo, gikan sa kapin 50 pesos per kilo. White sugar nga karon, ana sa 96 pesos per kilo, gikan sa kapin 60 pesos matag kilo. Sumala sa mga nanindag asukal, mikunhod sab ang supply niini, hinungdan nga misaka ang presyo sa matag kilo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.